Birthday man ni Mama Mary, sakto sad Mary sa akong partner diri manang moadto sa mi sa simbahan sa Mandawi. Kay mo greet mi ni Mama Mary unya managkot sad mi kay mangayo mi guide pirmi ug magpasalamat sad mi sa mga grasyang nadawat kanunay bahala ginagmay. Sulit upload day ni mga show kay grabe alas 12 na sa gabi iya mong pagpanagkot diri. So bahala kapoy gikan pas duty gahina nato ni kay birthday ni Mama Mary. So pag-abot na mo diri simbahan kay dili man pasudlan aw ni palit ra mi kandila nga baligjis kay managkot nilang nami diri sa atubangan. Ug karon ni greet na mi ni Mama Mary nagampo mi nangayo mi guide naunta tagaan mig sakto og tin-aw nga pangunahuna lig-on nga panglawas ug taas nga kinabuhi nga mosugakod pa sa mga plano sa kinabuhi. So, sa mga ning greet ug nanagkot ug nagpasalamat dira God bless kaninyo hinaot nga successful mo sa inyong gipang buhat dira sa inyong mga plano. So kay human naman mi nya magpahangin man ta mi diri sa Mandawi plaza nila nya atak na alas 12 naman perti ng kapuya wa na musibat na sad mi batsi na sad mi balik kay mga tulog na mi happy mi duty